puso magpadayon ang kainit ug ang kaigang sa panahon sa halapad nga dapit apan angayang mangandam gihapon sa posibleng pag-uwan-uwan. Intertropical Convergence Zone kun ITCZ ang nakaapekto karon sa Southern Mindanao samtang adunay localized thunderstorms usab sa ubang bahin sa nasod. Sa data sa Metro Weather adunay katag-katag ug hinay ngadto sa igo-igo nga gikusgon sa mga pag-uwan-uwan sa Subo, Bohol, Leyte ug sa halapad nga bahin sa Samar. Posible usab nga uwanon ang ubang bahin sa Kabisayan. Ingon man usab ang pipila ka dapit sa Luzon ug Mindanao. Sa forecast sa Pag-asa ugma, mamahimong musaka sa 45 degrees Celsius ang labing taas nga heat index sa Dipolog, Zamboanga del Norte ug Zamboanga City, Zamboanga del Sur. 44 degrees Celsius usab sa Virac, Catanduanes, Iloilo City ug Dagupan, Pangasinan.